Usa ka tingog, usa ka katawhan. Cebu Catholic Television Network. Live gikan sa Cebu Catholic Television Network, Channel 47. Nag-ilusarang katolikong istasyon sa Tibok Asia nga nagbase sa Queen City of the South, Cebu. Mudalit din tulumanon, SAYRI, uban nilang Atty. Noemi Truya-Abarientos and Ryan Mark Borinaga. SAYRI, tulumanon nga matulun-anon, pagkalingaw ug labaw sa tanan, makahatag og higayon sa katawhan nga makapadayag sa tagsa-tagsa nila kabaruganan sa matag isyu nga atong tukiyon. Kini ang SAYRI. Luzon, Visayas, Mindanao, Tibok Kalibutan, gikan din sa harang dakben sa Cebu. Maayong gabi ka natong tanan. Ako sa Ryan Mark. Kabanata sa Atty. Noemi Truya. Attorney, good evening. Hello, may gabi sa tanan ug may gabi diha Ryan Mark. Yes! Kumusta na ang imuhang semana since nagkita Nagkakamis. Ang ano man, ay na. what's your secret? Magpinmanintira jutaan sa atong pagtuo, attorney. Bisan pa sa Always mga good na pagsuway siya. sa atong kinabuhi, dapat dili jud ka mo buhi sa imong pagtuo. Moro jud nay sikreto. Pero ningon man ang Ginoo nga do your best and I will do the rest. So unsa man ang best nga imuhang Manikaw imong sa anong hamis man hamis ka? imong naong. Sumugamit sa kag mga hamis products. Mga na rejuvenating cream, kalma lotion, kayo. soap, and all that. Nindot ang transition. O kung ganahan sila nga mo parehas nimo kahamis, i-PM lang Pagkita ka. ko sa Facebook, kasapaan taning ani. Bitaw, oy! Grabe, attorney! Daghan kag First, events rong si semana. former President Rodrigo Duterte ni file, ni hangyo sa ICC nga mag-interim release. Pasap sa sila ng interim release. Interim release pending sa iyahang trial nga pwede siya nga ibutang sa usa ka nasod nga member sa ICC para adtuon na siya nagkuwat no magpaabot pero mo appear siya murara na siya release on bail sa atoa pa diri no. Pero naanay strict regulations gihapon despite the fact murag gyapon siya piniriso in effect. Dili ka free. Dili to siya move free, around. dili lang siya ma-detain dito sa ICC and I think kay gikan man og Malaysia si VP Sara. Malaysia probably country. ang pinaka-likely nga country no dito man nag-celebrate og Independence Day si VP Sara no hindi ko siya dili daw magpailad og mga traidor. So I suppose naa dito dapit kay member state man ang Malaysia sa ICC. But it will not be like nga kanang free man si ko ano. Larga siya, Yeah. siya. Dili. Naara gyapoy ko dito strict nga kanang paggwardya sa iyaha. So in effect dili gud siya pareha sa bail nato diri nga as if okay na wala na Free no. ka. Tunga lang ka dito kung Oh. mag-hearing. So under strict regulations gihapon na siya. Pero of course, murag blindsided ani ang mga pamilya sa biktima kay wala man di ay sila makonsulta and niingon ang defense no sila si Attorney Nick Kaufman nga ni-express daw og non-opposition ang prosecutors. Yung dili di ay. Kaya wala man ka consult. Wala pa man sila na consult but of course ang prosecutors manggod na ang modala sa trial. So probably na yung discussion ang defense sila Attorney Kaufman ug ang kanang bag-o nga prosecutor no kay dili man si Attorney Can. Ang assistant prosecutor. kay temporarily nag-leave man Under siya investigation. kay under investigation for some allegations of sexual abuse. But Nga, definitely, atanganan pa na, no? Kay, bisan pag mag-grant ang interim mo, sugot ang ICC, di siya makaulig Pilipinas. it's actually for ICC to determine the judges no nga gi-ask po nila earlier to inhibit themselves from the meaning mupahawa sila sa ilahang pwesto para dunay laing set of judges gi-deny ni sa mga huwes no sa ICC kay walay basis ang maong motion paspas kaayo ang gihimo nga pag-resolve sa motion sa defense and that's how it should be no naay motion then naay immediate nga resolution sa maong nga mga motion
dili sama sa ato ang topic unya nga langailan. Pero kani, this is very interesting because history sa ICC wala pa gi-grant nga interim release nga ang kaso kay crimes against humanity. Nanay mga Precisely. na-granted, pero ang kaso kay obstruction of justice, meaning gaan-gaan ra. Gaan ra, and probably it will be granted kung ipangayo sa mga musunod nga mga Filipinos nga mapriso ngadto sa ICC, no, kay basig dili ingon ana kabugat ang gi-allege nga crime against them. Kasi obstruction of justice ra ilaha. Yeah, pero ang giingon sa defense lawyers, maunang nangayo sila kay dili daw flight Flight risk. risk. Pero on the part sa mga biktima sa EG case, ang ilahang kabalaka manggod once release siya, dili pareha ang restriction inside ICC jail kay he can craft, he can plan out how to go against the victims and the witnesses unya. The safety good no sa mga witnesses ani kay once you are there, and dapat ma-secure man kasi mong kaugalingon when you decide to testify against President Duterte. Okay. Humanitarian consideration man na sa korte, no? Kung i-grant na nilang kung ani Duterte. So, ako most likely, I think dili ni i-grant. I-reject ni siya. Pero kung i-grant, good for him because admittedly, tiguang nam sa good siya, no? But He's for me, 80. marag dili jud na siya i-grant. Yeah, ako I on the side nila ni Attorney Chrissy Conti who are representing the victims of the EG case, families of the victims, no, I would replead with the prosecutors nga dili gyud mosugot even though na initial nga discussion kay ang istorya man gud comes from the defense. Ang ilang manifestation nagikan sa defense nga niingon sila nga wala day opposition, but wala pa man gyud formal nga niingon ang opposition nga dili sila mobabag sa maong motion. So basin og doon na pa'y mausab after sa discussion sa habig sa mga biktima, and of course no considering pod sa safety sa mga witnesses kay dili baya lalim ang patay, dili lalim pod ang kahadlok nga na-experience sa mga pamilya sa biktima. Yes. So, let's wait and see. Yes. Kanang rabas na to chika nga murag ang ni asylum ni Asylum request. Ni Harry Roque was denied pag June 10, no, from credible sources daw. Chika pa lang ni ha. Yes. Ato ning klaruhon, chika pa lang ni from credible sources in The Hague. Gibalik sa Germany. Balik na daw sa Germany kay mao may nag-grant sa iyang sana siya visa. Yes, para makasuroy-suroy siya sa mga kuan, lain-lain ng mga countries within EU. No, So mga sila ang mukuan, no? Sa ang ilang Germany na gikan. ang mukuan. And Germany had been actually very supportive of Filipino citizens nga ginagukod, persecute no politically by their governments. But in the case ni Senator former aspirant no, senatorial aspirant sa Former una. representative. Yes, Kaya ang party former list representative spokesperson, siya. no, Harry Roque, naghanap na to description. Former Anyway, human rights advocate. ang imong kumare, Mars. sa imong Mars, mura og dili man mo qualify ang iyahang gina-allege nga political persecution kuno diri sa Pilipinas, no, kay he is now wanted for kanang human trafficking, dili tungod sa ginagmay nga mga human trafficking dis Pilipinas, no, but the operations of Pogo nga in partnership with some Chinese companies, no. So kaning mga questionable nga mga transactions ni Harry Roque diri sa Pilipinas I don't think kanang magtan-aw pod ang German government in the same way nga kung tinuod nga na-deny sa Netherlands ang iyahang application for asylum for the same reason, o sa siguro itanawon sa Germany. So mabalik yun ni, bring him home yun ni ang peg, makabalik yun ni sa Pilipinas because murag medyo nakasabaan na biya ang mga embassies outside ang mga naani nga mga countries kay walay gihimo kono ang DFA nganong walay gihimo nga di siya mabalik diri. So yeah, there'll be moves to have him back in the same way nga nabalik na diri si Representative Teves. So ilan na ning giplanuhan, I'm sure. Kung tinuod nga na-reject yun,
Pwede na siya actually no pick upon sa Interpol kani man to siya nga dili mo makahilabot nako samtang gitan-aw pa sa Netherlands ang application unya kay reject man gyud niya ang chika wa man gigyug matud pa tan-awa gyud wala Okay, gyud kuno tanduga automatic. ang application gibalik siya sa kuan sa Germany mo siya red boy mahimo na siya red boy Kay in the Balik first place siguro pagtan-aw nila sa iyahang rason nganong kanunay siya nga tuwa sa Netherlands The Hague, no, outside sa ICC, murag ambo na siya dito, murag himo niyang depensa ang kaning kaso ni Presidente Duterte. Mo sila nga ay kuan ra man niyo personal, kuan ra man political niyo, ni mo ha wa ka gukda you're not persecuted in your country you're here for political reasons Personal reasons gud no kay pag depensa sa iyang kaugalingon gud dili gud ingon nga ginagukod siya. So yes, atangan na nato dahil kay maulagi, ingon sila na ang kadang balaod kay para ra gyud na sa mga awang hustisya para ra gyud na sa mga dato no sa basta sa Pilipinas pero eventually the long arms of the law will catch you. Will reach Hopefully no kay kani sila by criteria in power man gyud ni sila but they fell. So wala na sila in the position karon and politically diri sa Pilipinas they're not in power anymore. you. Una siya mga article nga fall from glory. Mao na nahilas baya kayo ni mong mare sa una no nga nag-anniversary si Senator Giaway Laila yes, de Lima kuan. nya giingnan niya nga hope you'll be there forever. Baraw siguro gud ni vengeance has come, the time of reckoning has come. Nakakaloka. Pero kanisan maloka sa taan ni kani attorney marag partly ni siya sa atong topic pero dili jud ni siya ang main part kani bang pag remand no it's a ang ato ang question kay paglangay-langay man no. Yes. Pero kani kay daghan naman kayong discussion on the constitutionality of a remand. wala man na jud kuno siya nas nga constitution. concept, no? Ang giingon ra gyud sa constitution nato on the kaning kabahin sa impeachment is that after pasar Maabot. mo adto dito Sa sa Senado ang articles of impeachment ilan ang gidawat o they shall forthwith proceed with the kanang impeachment process mo tong grabe ang saway kay February pa to na dadawat nila and gilangay-langay ari June that's 3 months 4 months nga kanang delay no o dili na gid siya masabtan nato except of course sa ilahang on the part ni Senator Cheese nga nanguan gyud ni siya nanimbang gyud ni siya maayo no asang pinakamaayo nga political positioning so neither could trust him right now kay purti niyang panimbang asa siya so pamulitika ra gyud ning iyaha but of course sa mga senator supporters ni VP Sara paningkamot gyud ni nga sa usa ka theory nga kung maabot sa 20th Congress pwede na ma-dismiss kay wala na jurisdiction ang 20th Congress sa tanang proceedings nga nagikan sa 19th Congress. So actually it's really an attempt at different theories no sa pagsabot sa impeachment processes and procedures. So karon kani ilahang pag-remand is I think one of the efforts para malawgaw ang process pag open lang to more doors, more questions no. It's really an attack sa constitution kay klaro man gyud kaayo unta ang proceeding pero lawgawon mo introduce og concepts nga wa didto wa diri. So kanang remand nga concept kanang iuli gikan sa Senado padung sa lower house is not contemplated under the constitution and definitely unconstitutional naay concept sa law nga kanang ang imuhang sundon ang spirit kung dili klaro ang letter imuhang sundon ang spirit unsay spirit sa balaod paspasan pero actually no need of further interpretation o tadi kay klaro man kaayo unsay gi-provide sa constitution nga proseso karon kana remand wa gyud na nga concept no nga kanang ibalik kay that will unduly delay na po the entire process. Buot-buot na siya. Buot-buot na siya and co-equal ang House of Representatives o ang Senate dili pwede suguon. Sa Senado ang House of Representatives unsay angay nilang buhaton sa
kanang mao nga articles of impeachment. Okay, nitingog grabasyon si former Justice Azconia. Ascona. Azcona nga siya jud ang nagsuwat ana kanang nga part kanang provision kanang forthwith. Oo, insya. Wala man jud nang remand oy. Wala kay dili lagi na mao ang spirit kung gilawgaw ang interpretation nga no need man ang talawgawon klaro man na klaro kay na nga should be acted upon immediately yun na siya, and siguro any ordinary citizen would understand the concept and the spirit kung ganahan jud kalawgawon nga dali-dalion tani kay nag-involve ni highest officials of the land, no. So ang katawhan dapat mahibalo sa immediate nga result. Karon ay allegation of daghan kaayong constitutional violations on the part of VP Sara, corruption. The people should know immediately unsay resulta ni ma-acquit or ma-acquit or ma-convicted. People should know immediately, no, kay it's also a disservice to the public. And then kato mo balik sa atong giingon no last episode ba na dili ka pwede mga bugar kung ikaw ang senator judge man ka di ka pwede mga bugar, but then si Senator Bato de la Rosa iya chingi kuan dito nag-speech gud siya dito para ipa-dismiss jud ang kuan ang impeachment. Mauni ang kanang nakabati gyud na sa kanang panguna-una sa tuang mga senado kay they should be statesmen enough, no, and give due respect to the law. Klaro man na ang kaning balaod. And yes, wa dyan nakaingon niya or bisag na ay nakaingon nga kung huwis na ka, you should act with the kanang impartiality of neutrality of an impartial judge, no, kanang kuan jud ka as if wa kay gidapigan, although kabalugutan na pero act the part kato brazen baga jud siya kanang now nga kanang defense. How can you be a judge when klaro kaayo nga ikaw magpa-dismiss? It's like in a panel of judges nga igo ra unta mo maminaw sa argument sa pika side, ingon ka nga dismiss na ni nato, wa pa gani motion. You cannot dismiss without hearing it. Yes, no, and unsa ni mo hearing ikaw may mo hear sa imong kaugalingon. So bati kayo, and kani si Bato kay Chief PNP, no, inani iya panguna-huna at that time he was Chief PNP. You are the executioner, you are also the judge. Panghuna-hunang tukhang jud na, murag proof na jud kani lang gipanghimo karon nga pagbinuang sa entire process could actually be proof, no, ngadto sa ICC nga inani ni sila, no. Kung diri pa ni ang trial aning mga biktima sa EJK, inanion pod ni nila og binastos ang balaod. So actually mura siyang accumulation of proof as against President Duterte and whoever will be arrested first. Nya kana ra ba si Bato murag number 1 candidate baya gyud na siya sa madakpan sunod. So kani iya mga inistoryahan karon basin og additional evidence against niya in the trial adto sa ICC. So he should be careful. Pero niingon ang mga constitutionalists, mga constitutional experts ba with what happened sa Senate atong Tuesday ni, no? Yes. Eventually na-convene na ang Senate. Actually, kuan na kanang wittingly or unwittingly daw kung outsmarted themselves. Si Justice Ascona, Adolf Ascona ang paingon, the one who wrote, they outsmarted themselves. Kaya kung ganahan sila lawgawon, number 1, di naman na nimo malalis na convene naman gyud ang impeachment court, and jurisdiction has been vested na acquire na, and sa ilahang pag-remand, ilahang order, and then summoning VP Sara to answer, na convene na gyud ni siya nya murag kuan na gyud siya pag open na gyud na for the 20th Congress, 19th Congress man ni sila karon, opening the door for the 20th Congress to try the case. So they outsmarted themselves mura ba og sa inyohang kaugalingong binuang naunay story. Actually, masakto na nga term no, naunay sa tari. Ingon sige It does not do anything. Ang kaning ilahang drama karon og mga procedural paning kamot nga ma-delay unta ang process. Mura siya dose of your own medicine. Kana, no? Kay Lawgaw mo, but eventually kay nidagan jud hinuon ang impeachment. Ang inyong gusto is to dismiss it. Pero sa inyong mga ilang gipambuhat sa Senado, na-convene nun eventually. Ingon si Dean Tony Lavinia, siya na ang kung unsa kunoy
even with the what happened sa kuan usa ra jud ko ni kuan, there was a positive effect kay na-ensure nila ang bato et al nga naa-joy impeachment trial There will next be, month. yes, no. So sa ilahang ka-bright, murag kuan lagi kay wala magkukunoy mga legal luminaries ani nila sa mga Si senador. Coco Pimentel ra. Probably Coco no sa pagkangan nga Bar-top bar-top nutcher ni siya, abogado, Yung papa, constitutionalist, etc. So siguro he should have been listened to, pero naamang gyud struggle nila nga kana lagi numbers. i-dismiss, dili madayon, kung di madayon atong i-open sa ang entire process for more questions. So let's try to let's try to bungle everything, no, para dili gyud ma-convict. Dili actually ang objective I think is para dili ma-present ang any evidence against VP Sara. They have the numbers to convict, For now. to acquit. For now. For now, and even siguro sa katong mga incoming mga senator, mga senators, they have actually the numbers kung basihan lang nimo sa ilahang initial nga mga standpoint karon, and yet di gid sila ganahan nga try no kanang mapresenta ang mga ebidensya. So di mo na ilahang objective sa pagkakaron kay eventually they can have VP Sara be acquitted. Padayon na lang gid unta to, go na lang gid unta to. Ato ring ipadayon kani because this is interesting. Nakatawa ko nagunahon nga 18-6 ang voting, no, ang pag-vote ba nga i-remind siya dito sa kuan 18 ang in favor, pero ato nang discussion kay murag nakatawa ko ana niya after this break. SAYRI. Discover the beauty of the Philippines. With Philippine Airlines, the country's flag carrier. The airline that lets you feel the warmth of the nation. Mabuhay! SAYRI. Okay, daghan kay mig-istoryahan diri ni Ryan kabahin sa daghan po kayo nga mga happenings, no, nya magpa-bright na pud mi karon. Constitution na Kintaha, ron. yes. Constitution 101. Nga dili jud ka pwede maghimog imong constitution kung unsay naa dinhas libro mao jud na imong sondon. Actually, naay prinsipyo, no, sa mga abogado nga kung klaro ang balaod, ayaw na i-interpret otherwise, no, kay klaro naman na siya. Ana ramang ka mo interpret the way you think it is kung dili klaro ang balaod. The Constitution had been worded, klaro ang pagka-word niya, no, and yet gitigaw-tigaw man gyud ni. So maraog ka ng nailaing term, no, nga buot-buot legis kuno ang mga kaning mga senador karon. O legis means lubot-buot sila ang kaugaling yung interpretation sa balaod kay kana klaro man gyud kaayo unta ang procedure, ang provisions, and then ang mga constitutionalist ni ingon no nga kanang grabe gyud ni ka abuso sa discretion sa mga senador sa pagkakaroon katong hindi si 18 ka senador nga niingon nga i-remand na nato ngadto sa O kato lower sila house. murag in favor gito sila ang ilang end result in mind is para ma-delay gyud siya. I-delay sa I-delay gyud niya pagkakaroon ang yeah. impeachment proceedings no sa Senado. So motong ni vote sila for remand to the House of Representatives without knowing sa ilang gibuhat nga pag-remand ni dagan hinon siya eventually. They have actually acquired jurisdiction na convene naman ang impeachment court. They took their oath, naguna og take his oath si Senate President Cheese Escudero, and then the next day ning sunod ang mga senador niya
daghan pa kayo tog lalis, no? Before kani gyud si Senator Bato kay pertig taw niyang paningkamot nga ma-delay kay before siya mo take sa iyang oath, mag-privilege speech sa kuno siya, no? Seemingly kanang kuhaon gyud ang oras para dili mo abot ang kanang inevitable nga mo take oath gyud sila para ma-convene ang impeachment court. And when they did, daghan kayong istorya, daghan kayong chichi-burichi, no? Pwede naman ito sila mo hisgot kung unsa nay mahitabo after their kada convening. Actually, naanagod na nakalatid na good, no? But the objective is ato ning i-delay as much as we can kay after kung masuccessful ni ang pag-delay and wala na ikuan, wala naman sila mo ni end na magid effectively ang ilahang term, no? Kay nag-say goodbye na sila karon ang kada especially kato mga senador nga End na ang term. ni-end na ang term, nag-say goodbye na effectively na human na ilahang term. So inana ilang iuli dito, probably ang theory was igabot dito sa lower house kuan na kanang dili na nila mapasag balik sa Senado tungod kay second impeachment na siya kung ari na pod i-file sa 20th Congress, pero dili man gud inana pod, no, kanang pertigod putaw nilang panimbang nga dili po directly inanao nilang ingon, but ganahan lang sila nga naduna ina nga effect to open the doors to more question later. But it's sa not. pagpadayon. Pero ang nahitabo was effectively na convene ang kanang impeachment court. And with the remanding, it does not do anything actually according to Philconsa, maning mga grupo sa mga constitutionalist, no, mga abogado ni it does not do anything. Mo impeach na mo ana ra gyud ng House of Representatives, which they did. Di na mo dawaton sa man na mo equal, you cannot tell us what to do. Inana ra gyud ang esensya sa pagdawat, no, pag-ingon pag press con nila ni Representative Luis Toro. Ingon nga, ipang-clarify ka ng pa-certify nga dili unconstitutional. Of course, they can do that. And they even had kanang resolution, no, nga dili unconstitutional ang ilahang gihimo, no, nga impeachment proceedings. But the rest, di man kakasugo na mo kay we are co-equal. Kanang remand manggod nga concept is gikan sa taas, meaning gikan sa higher courts, no, Supreme Court, kani ang example ani kato kang dilema o gi-remand o balik from Supreme Court ba to or from the appeals. Court of Appeals ibalik sa ari sa regional. lower court. Mo to siya remand. Kay Pwede klaro to siya. tarunga kay pwede man na, no, kay tarungag suwat kay humi kasabot. Wala may ana Muna nga siya. hierarchy ang ang Senado ug ang House of Representatives, no? Pakita lang gyud di Kay mga Congress Senado. man na sila Kung lower saan nila and upper house, so level but sila. it's co-equal ha, dili nga lower nga ang powers is lower, nya ang Senado is higher, Mas no? ang mga senador. You don't know that. Ang klaro na to karon tanang legislative processes na human na, so katong na mga pending nga mga balaod nya wala na approve, like ang gireklamo karon supposedly ang wage hike, no, mosaka unta ang sweldo sa mga mamumuo, wala na, dili na mada kay nahuman na pud lahang termino. Wala na po to, kinahanglan na po to i-refile tanang mga balaod during this time nga wala na file, ipag-refile na po to sa 20th Congress, but not in the case of the impeachment process, no, kay dili man siya legislative function, it's actually sui generis function, no, impeachment function gyud siya, mao gyud siya as it is. So wala, it did not do anything ang katong ilahang pag-remand, no, it's like a political circus unya kani mga politiko nagtuo siguro sila nga as long as they are in power they can do anything, but You can get away with it. apparently abhorrent kaayo nga concept even sa mga constitutionalist ang gihimo karon sa mga senador. Nakatawa ko nila Aligre, hangtod na lang nagtinubagay nila hinuon ang dean sa Asia and Pacific nga law school, and then si Dean Ralph Sarmiento kani ingon mo ang dean sa Asia and Pacific na kani impeachment dapat ang kisa tiba instead nga si ang Senate President dapat ang mukuan ana kay ang Supreme Court. Asa pud siya ana, And then oy. lagi onya moto nitubag si Yeah. Dean Sarmiento siya wala man ang naa sa constitution na kung ang president maoy i-impeach or mo'y subject sa impeachment trial
ang Supreme Court Chief Justice ang kuan ana, presiding officer. Pero the rest, wa man na dito gibutang sa Constitution. So, Senate President, Richard amo. Yeah. In the same way previously, mga nga dili ang president ang on trial, kuha na siya. Ang Senate President, ra. Oo. So, para sa ang corona. Pero lagi kanang gi-open lagi to so many questions, but just then wala gyud nahimo karon no kay padayon man gyud ang impeachment process. So wala ra gyud to effect. Kalas-kalas ra gyud to sa panahon ang mga senador no, they could have just kanang expedited everything. Nga para sa katong si kuan si Joseph Estrada, then si Davide ang kuan ato no, ang presiding officer. Yes. Moto siya ang nasa Constitution. In fairness, kaning bitaw ko nga dapat mahinayon during impeachment trial kay makakatun ko taan ni. Daghan kitag ma-learn. Actually, academically, mauna siya, no? Daghan maunang basa-basa punta kung doon na tayo time and try to understand the process niya. At ito mo basa sa mga constitutional law experts. Kaya even kami, mga abogado, dili kami tanan constitutional law experts. So kung naay mga abogado nga mo try o explain ani nga mga concept tanawa ang credentials ani nila no kay basig mga kuan lang ni mga abogado lang ni nga naay mga kanang particular nga mga kanang ilang kaugalingong biases specialty biases specialization. So you listen and you read mga kanang constitutionalist nga mga abogado. So ako, I'm a lawyer. Di ko pa tugat-tugang explain sa entire process. Mubasa ko sa kanang unsay gibutang nila ni Dean Tony Lavinia or nila ni Adolph Justice. No? Si Justice. Florin Helbay is also Yes. nindot king mga posts ni Florin Helbay. So kato learn how to read sa kaning mga sakto nga mga kuan, sakto nga mga sources of information. Di lang siguro kita emotional ko ayo about it. Kita tanan, we are interested on learning the truth. Morning, adong nata sa to ang pangutana karon nung first ato nga pangutana kay mura og feeling nato gilangay-langay man gyud sa Senado sa to ang Senate President Cheese Escudero ang entire process. So we are going to ask our audience karon ang naminaw, nagtan-aw kung nakaayon ba kamo sa paglangay-langay ni Senate President Cheese Escudero sa pag-convene sa impeachment court nga naman. So namin presumption nga gilangay-langay gayud no ang entire proseso. Yes, ako chiko sapot chiko ana hag na humanataan na. Nata na decision no. Daghan na kay tag na learn ana February pa biya na ni abot sa ilahang baluarte unya. Unsa naman hunyo wa man siya hitabo. Actually, walay angay makaangay, ma-DDS man ka or ma-BBM ka. Kay on the part sa mga DDS, no, ang interest is for the public to know the truth. Nahibawan ang tanato kung ang position is kahibaw gid mo nga inosente si VP Sara. Humana na ang tana, no? Nalimpyo na ta siya, yaman. Siya, pero gilangay-langay man, so na-prolong ang discussion sa iyahang guilt. Unya, nagkadaghan baya ang gipakita nga mga ebidensya na noon publicly nga dili on trial no kay kung on trial adto man nimo makitaan ang evidence against VP Sara and then she will have the opportunity to present also her side no kung wala ni niya gi-take ang chance previously daghan na kayong mga situation nga pwede unta niya i-present ang iyahang defense pero wala gyud na niya gibuhat basig this will be her chance kiningon man siya nga iyang atubangon and she said nga ready man daw siya atubangon ang mao nga mga allegations. So I hope ang iyahang ipasabot is dili ready to whitewash everything or to use the coercive power sa iyahang mga supporters in the Senate ba niya. It's actually disservice gyud siya to the public no nga ganahan ta makahibaw unsay kamatuoran despite all the atoan ng previously nahibaw-an pero everyone will have the chance to learn kung ang mga huwis, ang mga senators na mismo na sila ilahang kaugalingong bias. Let's see kung unsa ni mga evidence nga i-present sa prosecutors. So yes, what ta kauyon kita mag-agree tan. Yes, wala ka makauyon. Dapat walay makauyon
sa paglangay-langay ni Senator Cheese Escudero. I think it is for his own benefit nga iyahang gilangay-langay kay siya mismo nanimbang, no, kay siguro March 11 katong arrest ni kanang President Duterte, no, and grabe ang outrage sa iyahang mga supporters, no, everywhere magsikag tanaw on social media, murag simili daghan kayo, pero pag tanaw ba nimo pod sa resulta sa election, dili ba na naka-overwhelming ang win. Kung dapat mo reflect ang kadtong kasuko, no, nga imo makitaan on social media diri sa election, dili man pod, no. Daghang kay nangapildi mga DDS. Pildi man ang mga DDS. So, I think usa na sa gi-consider ni Senator Cheese Escudero sa iyahang pamulitika kay kaning pamilya ni Senator Cheese, noon man ni nga mga Marcos allies gyud na sila, no. Iyang papa was a member of the cabinet ni President Marcos at that time, senior, no, at that time. So, di po siya kaingon nga mag-DDS siya, pero kay baw siya nga si President BBM mismo purting panguan kanang panimbang pud gani kay gigi-oppose ba siya siyahang kaugalingong igsuon karon nga naning kamot pud, no, to kanang mangulitaw sa boto sa mga dides inilaray galore gyud ni karon, no, sa mailad lang gyud ni mao nang kita magbantay na lang pud ta kay dili man sincere ang kaning mga actions nga gihimo. You don't trust Cheese Escudero sa kaning iyaha gyud, no, ma-DDS ka or ma-BBM, di gyud siya kasaligan sa pagkakaron. So you don't even trust kung muboto ba pud ni siya for the acquittal ni VP Sara. Actually, no, naningkamo na siya siyang kagalingon, pero kinaba sa uban nga kanis Cheese kay nagpa good job sa siya, ganahan gyud siya ma-vice president siya. Yes, everyone is looking kay 2025 naman ta karon, 3 years into the 2028 election. So everyone is towards that direction, no, konsekwensya ng ambisyon nga modagan, and naagid siguro na sa unang-una ni Cheese Escudero nga magpresidente gyud siya, no. So the closest he ran was vice ba, no, last vice time. ni Kuan Fernando po ba to? Nya karon kay wa pa siguro na niya ni po. Yeah. Siya running mate ni. And batanon pa man gyud pud noon Oo. siya, no. Pwede pa gyud na niya tan-awon, he can try so many times and he has to tread on dangerous waters. Pero murag naguba jud siya, naguba jud maayo hinuon iyang Kuan. Di mada sa Tungod fashion ana show iyang ni dugay-dugay. Hart. Yes. Uya pa lang jud ang Kuan retsyo. Yeah, actually, nahuman Good points na unta. na to siya. But, yeah, just the same, ganahan siya nga maningkamot, maniguro, no, nga siguro maduol-duol ang iyahang political future sa 2028, sa iyahang ambisyon nga mapresidente, no. Kay klaro gyud kaayo ang ambisyon. Daghan kaayo ni sila actually nga nang ambisyon for that two higher posts this coming 2028 election. And of course, usana is si Speaker Romualdez, no, nga mao poy gipasanginlan karon nga iya gyud ding manipulations tanan. So ilad-ilad gyud ni and magbantay ta. Katawa jud ko sa mga Kuan. Ay daghan king-koy, no. Kani sila mga kingkoy nga makalagot, and actually they're using public money, no. So grabe dapat mag-outrage ta ani nga it's really a waste of resources in a very poor country gani nga dapat ang ato ang resources gi-invest na unta ni nato for the upliftment, no, social upliftment sa ato ang mga kanang citizens, no, mga countrymen nga mga pobre, pero himuon lang political circus tarang proceedings. Muna siya ang tubag, why ayo, what should me nakauyon O siya. dapat way makauyon either side, no, nobody pro is Duterte or benefiting. anti-Duterte ka. Yes. Dapat jud unta nga gihusay na nila, gihimo na nila kay nahuman na unta na. Mayo pa or wa pa election na human Wala na pa election, but then siguro sa pananaw ni Cheese Escudero, si Piatos cheese flavored na daw kuno siya karon oy kay tungod ani iyahang positioning murag para DDS po siya, no, pero 3 years daghan pa kay mahitabo. Kung gihimo pa na nila dito pagka February ba unya nahuman siya April, mas nya makuan nga inosente si VP Sara di ay dili tinuod ang mga pasangil nga gikuan sa prosecution.
Daghan Dili siguro makadaog nga makita mga ang kandidato outrage. nila, mga DDS, daghan mo kay daog. moingon silang gidaog-daog Oo. yun ni si VP Sara gyud, no? Kay di gyud na tinuod ilahang ipang-ingon mga ebidensya. But then maulagi I'm really very convinced na nga dili gyud makatubag si VP Sara sa mga allegations against niya as regards giun sa to niyang 125 million, giun sa niya ang confidential fund, sa iyang gibuhat while she was DepEd secretary, no? Kay grabe murag abuso gyud sa paggamit sa resources sa gobyerno inda guys, nga dili siya accountable kay confidential funds ni kung ikaw DDS ka niya, grabe imuhang kalisod, you should actually be angry nga nung dili i-explain, you should hold accountability ba, mangayo gyud tag accountability sa any public official nga mogamit sa pondo nga dili maka-explain. Kay we are not the richest country, no? Kanang kinahanglan nato nga to ang resources i-budget og maayo, i-gasto og maayo. Musugot lang ta nga gastuon nga wa ta kay bawog asa ni paingon. So it should actually create an outrage, no, nga sa ato mga Pinoy. Masuko ta dapat, no, nga nganong ingon ani kasayon gamiton sa ato mga politiko, and I'm talking about not only about VP Sara, but sa tanang mga politiko who are doing the same nga makagamit og public money as if ilahaning personal nga kwarta. Yes. So muna siya unya before we go ba attorney, ako lang sa hisgutan, ako nilakbitan, no, kay nibalik naman sa ka-viral oy ang kaning video ni Tolfo nga iyang giingnan si Senator Risa Ontiveros, kay si Risa Ontiveros ang gi-attack ron kay si Risa man jud ang pinaka-active manggod, no, sa Senate jud, no, nga siya mo murag siya jud ang pinaka-senator Karon kay siya daghan kay nahimo nga mga balaod nga mga landmark laws nya siya jud ang kusog kay mo sukit-sukit, no, kisa pa nangusog atong pogo Senator Risa Ontiveros man, so siya jud subject for me. Siya man ginusara diha, no, nga so siya jud subject for me sa attack. So na-viral na sa nagbalik kaning video ni Tolfo nga nigos Tolfo nga ipauli ni Risa Ontiveros ang katugingon sa Supreme Court nga iuli to ninyo yung gipanghatag nga bonus sa mga PhilHealth employees. Dili lagi na-appeal si Risa Ontiveros. Wa siya appeal ana, di gyud siya maka-appeal ana. Kay kana nga issue sa PhilHealth 2010 pa na nahitabo. Di abot siya sa PhilHealth 2014. November 2014 to October 2015. So unsa mo pagka-appeal niya ana? Di karon manggod, you should be more circumspect tanan, no, sa kani mga different attacks, especially kay si Senator Risa has declared nga she is not close to the idea of running as president in 2028. So sa iyang pagdeklaraan ni, she is actually very open to all kinds of targeting na huwat lang ta, manggawas na po na iyahang mga love life, kinsa kay iyahang mga ex, kinsa kay mga nandismaya nga mga karelasyon niya sa una nga manggawas na po na, no? Basig na po manggawas nga mga scandalous sex videos, no, para lang paguba sa usa ka kandidato. And I think she is prepared for that, no? She knows what she's doing. Pag ingon niya nga I'm not close to the idea. Ang niyon siya moingon nga mudagan ko, unlike VP Sara nga which is siya normal. Normal naman na siya sa party do. Yes. Kamutanan nga party members, may mo nga I'm open to it. Pero of course dapat man jud mga discussion nga ikaw imong tsansa ay nalagdagan kadi ka kadaog. Or dapat ikaw ang mudagan because you are capable. Napa na mga discussion. It's not final, which is normal raman jud ang ingon ana. And she's still younger, no? In 3 years, I think 60 siguro si Senator Risa. So, but matanon pa na to run as a president or vice president. So, naapa na siya all the energy to do so. And yeah, I would not be surprised nga mao gini ang panguna-una kay siya man puy nanguna karon sa 19th Congress among the senators nga makita nato nga kuan gyud no ning oppose gyud sakto gyud nga opposition. Kung ako may pangutanon, kung ako ingon siya Ryan Mark, kung mo lancer ko president, ko no, pag vice president lang sa. Siya, pwede siya vice president. Kamo di ka kadaog yung president. Mao na imo especially political versus Sarah. Ibuta na to ha. Dili ma-impeach. Dili ma-convict si Sarah. So ma-presidente ko siya in 2028. So mga ko ayaw na jud tugatugag lansar kung si Sarah imong kontra, kadi jud ka kadaog pag president, pero na kay dakong chance nga ma-vice president ka because you are
outstanding as a senator. So Grabe many ka kag things. accomplishment. So many things can Yes. change, no? Napatay 3 years and Kikubam tandem, remember, no? They will be in during the 20th Congress, no? So, isa siguro po na sa mga plus points karon kay dili hindi na nag-iisa si Senator Risa sa 20th Congress na anapod ang Kikubam nga tandem. So, tulo na sila medyo saba-saba, no? We expect nga medyo saba-saba ni silang tulo karon sa pag sugod sa ilang termino sa afternoon sa June 30. So yes, another next topic, politika gihapon pero local politics. Yes, arita sa local politics, no, dirita sa mga Frasco Garcia nga clan Ihawa na. kay terminated kuan siya no kanang si Representative Duke Frasco after sa iyang pag-express nga dili na niya suportaan as Speaker of the House si Martin Romualdez karon gipapahawa siya sa partido no nila supposedly, and he was saying mo ni sa iyang statement no nga wala there's no unity in there. So siguro tanaw niya it will not serve him or his constituents kung he will continue serving Speaker Romualdez, isip Speaker for the next Kaya manifesto, pero wa siya ni perma. Yes, wa siya mo perma, and of course they are ilang pangunahuna ani mga tawhana politika ramgutanan, no? And you're not supporting me, so you must be against me. You must have other things in mind. Manifesto na magpadayon lang gihapon as Speaker of the House si Martin Si Martin Romualdez. Romualdez. So, wa ni perma si Frasco. So, ingon ang ilang mga party mates nga, actually, gipapahawa man siya. So mo na to ang pangutana karon, no? Nakaayon ba kamo sa wala pagsuporta ni Representative Duke Frasco kang Speaker Romualdez maong nimbiya siya sa partido og ngano man? Ako, Okay lang. Go! Go, Duke! Yeah. Ang nakalingaw man gud ani kay ang asawa ni Representative ni Speaker Martin Who is this sa Romualdez Buana? is actually my classmate si Yeda Romualdez. Yes. No? As in classmate gyud me, literally classmate gyud me, dili ra mi simple nga batchmate. Before pa siya na beauty queen, classmate yes. na mo. High school Okay, Binibining classmate. Pilipinas International man na siya. I think 1994. Yeah, ako sa binibinis akong kasing-kasing. So anyway, mao ni siya no ang gihugon-hugon nga mudagan daw si Yeda governor in 2028. Nya niingon siya nga dili ko mudagan, wala ko'y plano Na-shock ko actually. Nga nung naingon ana nga ang kulikuhan na din ang chika nga mulan siya governor in 2028 sa Cebu ha, because she can actually run because she's a Mendoza na sila property sa Compostela ba na Liluan. Sila resort, beach resort, di ba? So kana ang pag-ingon nga kanang na-involved na noon si Yeda diri sa istorya regarding sa mudagan siya dili sa local politics ba. Grabe ang shade, no? So everything is in preparation for 2028. Bago pa gani ta nag-election 2025, nag-isgot na tag 2028, but then mao na gisiguro na pangunahon sa tanang mga tao, no? And kaning alignments, ang kaning wala pag-support or ang pag-support for speakership could be in kanang in the vision nga ari na tas 2028 mangandam na ta. Mo man siya nga, if you are not with us, then you are against us. Nya mo ingon na spam bari 4 nga sige lang kalma lang kayo diyan, mag-TikTok lang ko. Ino-spam siya. Lingon ba kayo spam kay katong kaning protest ba, electoral protest, no? Nga gipatubag na siya in siya. Kanang i-enjoy lang yun na din ha imong mga remaining days sa Kapitolyo. Enjoy. Uning panagpagawas na yato si ang igsuon ni Governor Gwen Garcia si Atty. In fairness, Winston. nasa the shade, no? Yes, no nga he was trying to kanang pay tribute Kay to birthday their man to father. sa ilang papa, in fairness. Pero nga pwede nung na inatog mo-greet ang siya. message, no, Pwede na nga. mo-greet lang si siyang papa and then memory sa iyang papa. Nga naman siya pado man siya dito ang angling nga katong napildi sa iyang papa ni Kuan nga dili sikat, Grace no? in Ana, defeat. pero ni dawat na siya dayon. Mao na actually I could remember ni publing that way yun, no, kay naman gyud tay mga kuan pod mga hangyo-hangyo pod sa iya at that time
And yeah, he's very approachable. Nothing, murag dili gyud. Nothing sa kanang imuha mahibaw-an ni kanang Governor Gwen karon. Unang daghag nako nalingaw ko sa mga comments sa ubos nga asa din ning liwat si Governor Gwen no nganong ingon ana siya and ultimately leading to her defeat no nga kanang ingon ana nga klase nga kinaiya. Kay para pareha man mo na actually og history repeats itself kay ang nakapildi ni Noy Pabling atong panahon na dili siya kay sikat si Caminero. from Argao no. Oo. Kung itandi ba kana mga Caminero ilado sa na dito dapit sa ilang distrito no pero From an kung sa outsider. entire Cebu grabe jud lamang jud ang Garcia nga family name especially Pabling Garcia kay siya gud ang governor ato incumbent gud siya pero gipildi siya mura sad karon ni Governor Gwendolyn Garcia siya ang in power pero napildi siya ni kuan ni Pampari 4 nga wala who is siya, a nobody background, yes grabe sa ka nobody election, sa political landscape ba sa Cebu no so makaitag nag-away din si Winston og si Gwen Garcia anong ingon ato man siya necessarily I don't think po na or basta necessarily gibadlong siya ni Winston yung ganun siya nga it's their way of kay ikaduha na kato na pong kuan, kato na pong permitted pagdawat statement. sa suspension. Diba? Karon kay kana to accept defeat gracefully and mao siguro ang ako ang yun naunaan nga basin og wala lang gyud makanaw og istorya ni Governor Gwen ana siya ka powerful. Or basta giingna na siya, And di it's so siya lonely. maminaw. Yes. So mao to, statement na lang sa skuan, shade na lang sa birthday. It's so lonely on top, Rating. no? Kung ingon ana nga walay tao around you can tell you nga murag medyo OA na ka, sayop na ka, wala kay angay mo sayaw, ana ba? So, wa gyud siguro nakaingon og even those who are in the position to give her advice could not do so personally. Iagi-agi na lag shade sa ilahang mga public message in some other kanang opportunities no dili gyud lahos kay pwede ra gyud pud ilahos na lang to. Pwede mo sa ihagaw how good. Oh, And what is a Sunday family lunch? pwede na sad. What's it like JC? Pwede sad, no? Dili na po. Basig human na. Unya, dili yun. Pero nga nang Dili i-public maminaw. yun. Sa statement na lang yun ni. Yeah, ari gud i-public, no? Para makaibaw ang tanan. Nga amo na siyang giingnan. Unya, dili man gud maminaw, oy. Pero tayo pa attorney nga nung nabungat man gyud si mong papa nga wa siya angay mo sayaw. Ha? O siya lami mo sayaw. Wa jud siya lami. Wa may nipastak Masayaw. niya pag sinulog. Ay, sorry. Oh, we were there. We were there. We were there. We were actually reacting. Kay we were Lukewarm. expecting with all the stunts that she did. Nga naagay mo, ana, chuk, applause. Taas kay itong kuan ato sa introduction niya. All about her. Oh, and that should have been clue enough nga walay giganahan, no? Kanang kung siya, no, madungog ba kung naning pakpak nimo or wala, no? Kay kung naa ka sa posisyon nga wala lagi, dapat kusog kaayo ning pakpak nako, no? Kay nagbuwis buhay gud ang taong ko og kanang saka-saka dili taas kaayo nga sa to nga pole. Nya kahuman hala way ning pakpak nako. So dapat no personal assessment na lang to. But then again, basig ang mga nakasuran, okay kayo, pakpak kayo. Kay dragging nga sa gyud kay itong introduction, taas kaayo ni balik jud siya. Nahimo laging history, iyahang life story. Ningdaog ba si iyang si kuan Gov ato. Gwen sa Naga? Kay she was actually within the mayor. Naga nga contingent. No, I murag think so. napildi pud siya sa Amo ba? Naga. Napildi I na siya. think so. So basig ana usa sa siguro na. But then lagi whether sa imong sayaw-sayaw or sa imong kamaldita or sa anything, no, kanang dapat na ayo kay person siguro honest enough sa imong surroundings who can tell you that, no, nga OA nakabalag sakit ba. Wala siguro ingon ana, no, kay basig abiba gyud tanan, no, kanang abiba gyud tanan kang Gov Gwen mo nang di siya katuo nga napildi siya kay mahantod siguro karon na pag magsigingon nga di gyud ni katuo Gov nga napildi ka and yeah, to assuage her na mo ingon nga matikas gyud ka, no? So karon na protest and ang giingon ni Gov Gwen kay na ako noy murag accumulating nga evidence nga na ay fraud sa Machine. election sa mga machine. So tanaw na to kay dingon naman si Pambari 4. Yeah, may kuan Nakoy separate team of We will lawyers. handle it. Okay, sige. Nadyo ko na siya lawyer. Iyarang mga lawyer bahala na kay mo focus ko sa transition. Abi na ako mo focus sa siya yung TikTok.
We should stop. In fairness, muna ako sa yun anang Pam is, di ko mo comment sa anang Pam kay ato si Chata kag chance uing. Yeah, precisely. To prove herself. Atong tan-awon kung unsay mahimong dagan ni Governor, incoming Governor Pam Bari 4, no? Kay murag ang pinakauna niyang agenda is ang healthcare system. Yes. Kay mao gyud gireklamuhan sa tanan natong nahibaw-an Mo diri dyan sa nakapadaog probinsya. niya. Oh, tungod kay na-feel gyud sa Kanang health mga tao what services. happens when you are the richest province, daghan ka kag kwarta, at yet you cannot give Ano wala may sa imuhang ingon health sila ha? services. Walay ayo ang mga district hospitals. Kulang man Mo sa dyan pirmi doktor. mo mabasahan sa Facebook. Kulang sa doktor, understaff, wala Ano, kay equipment. wala magamit nga equipment niya. For a province boasting kina-richest siya, no? Makita unta na sa imuhang health services. Uy nga mga tao nimo ba dili sila maguol kung masakit sila kay we are in the richest province, no? Maka-afford ang atong probinsya o tambal patambal ato. But then you do not feel that. Kay ang mga tao nakahibaw nga once they go to the public hospitals, they don't receive any quality service at all niya. I heard lang nga ang uban sa mga politiko naa sila daghang mga parinting nga mauna na ang na-feel nga niingon sila nga ay mao din ni epekto sa among gipang disapprove nga budget unta, no, ang kanang kuan paggamay sa budget para sa health services sa probinsya. But PAM should watch out for this, no, kay kung dili suportaan sa provincial board ang iyang proposed budget for next year, PAM will be following the budget nga na-approve na for this year. So, for next year, for 2026, there will be a new budget unya. Probably adto na mo gawas ang proposed nga budget for improved healthcare services. Kung dili na approve sa provincial board, ang iyahang sundon nga budget is ang karon nga tuig, which is I suppose gamay rag budget for health. So it's really a challenge for Pambari 4 unsaon ni niya o unite to have the support of the provincial board. Okay, so muna siya ato nang atanan. Grabe karon among discussion ay political analyst at the same time constitutionalist. Quoting Buot, no? But before we go, let me say hello sa mga biyata, no? Sa Archcon Fraternity of Our Lady of Lords, Marife, Andrina, and Joe Medeza Penales. Madam, so kos madam siya nga naman sige makag-inom og kape rayan kada focus sa camera sige siya kag-inom og kape. Tinuod yun ba ya nga naami kape? Iko part mo na sa packaging. Part mo na siya sa direction. Madam Joe Medeza Penales. Yes. Kurot na. Pwede sa mo sponsor og kape. Wala tay panahon. But let's say thank you ni Archbishop Palma, ni Tatay Dodong Limchua, ni Nanay Gayan Limchua, sa PAL. Of course, nila ni si Inday, si Milo, si Ferdy, si Brian, si Dave, si Mabel. Oo, memorize na lang yun nato. Ha, ano wala ninyo ang dama Ferdy. Wala tayo panahon. Magkita nagbalik. Sunod sa Padupuhon. Dilin si paborito kasaw matag panihapon. SAYRI!